Nakapanghinlo kag CR, nakapanglimpyo ka sa sala, unya nakapanglaba. Oo, sir. Panahon na para ibalik na ko sa imong cellphone. Sir, kuha na ito akong sildo. Sabihan na to ng sweldo ni Mote. Kalta sa sweldo. It's a beautiful day. Wow. Sir? Sir? Can you hear me? Hey! Sir, open the door! Oh, saan na samok ka ni sa tiboy sa'yo sa buntag na sige naman. Samok? Good morning, sir. Nakainom na kitambal. Pantog na lagi siguro ka. Kaya namang tambal na punbalit eh. Sir, muli na lang tambal. Sino mo na ng tambal? Okay na ko, oh. Galintura ka tiyo, gilay mong ngawan. Tama juga, sir. Nga. Nga makabuang jud ang gugma. Dapat, kita yung control sa emosyon. Dili kay emosyon control sa tuwa. Kung pala kayo mga pulong ka ng te. Nagtawa, sir. Oh. Bilo kayo, no? Look. Anak. Ikaw nang hinloan eh. Ako, sir. Ako, sir. Ako, sir. Kalaban ako, sir. Santay na ko. Wow! Look. Ikaw nang laban ni te. Ako na, sir. Napanya. Di pa na, sir. Dali, sir. Dali, sir. Come on. Nagtawa, sir. Ako ba yun? Ano kayo? Wow. Di na. Nakapanghinlo kag CR, nakapanglimpyo ka sa sala, unya nakapanglaba. Oo, sir. Okay, ipopauta ka no. Kay, dali. Ready na yung pamakaw. Pagkapaw na. God, kaya naulian na dyan si Ate Iba. Kaunti, kaya naulian na ka. Alit. Wala takot eh. Panahon na para ibalik na ko sa imong cellphone. Pwede na kamutan na ako sa imong mga gusto tanawon niya sa lida, nabiyaan sa una. Hindi ka kayo sala. Why problema yun, basta ikaw. Kapulo ka, sir? Di pa kayo, baka ikaw kung himong amo. Ano, makaingon man kat eh. Kay bisan nung sa pinahitabo, gidawat kat mo nimo. Siyempre, tao naman punta, magkamali. Nya kabalo man ko, ang tao pwede magbago. Anya, tiyo, makaunsa ko ha? Sir, nato ko ingon mo ba? Unsa man ate? Di ba, primero nga si Mana ron sa bulan. Oo. Kung ano ta kong sildo? Kuha ni may imong sildo? Okay, padalang ta ko, sir. Alite, istoryahan na to ng sweldo ni Mote, naman na rin, nakalista. Natin tanawat eh. Kaya pa ito makalimtan ba? Kalta sa sweldo. Di ba nakahinumdum ka, gatas ni Troy, ikaw ang nihurot. Isa ka karton to sobra no, 3,000 akong gibutang na maluoy ko sa imo ha. Okay, bayad sa bakho, katong naingon ka, na kay Damgo, matreasure. Di ba guba na ito katubangan sa gate niya, tawas na ito nakuha. 5,000 ang bayad sa bakho. Bugas niya mong gipangpagod, 1,500. Say ni mo sa apam kung asa ka nagsugod og kabuang 5,000. Look pyramid, daghan kay kag nahurot yung tambal pero dugay kay kanaayo mga isang karton ni sa kalibo pod. Pag hinlo sa pader sa imong mga gipang sulat-sulat draa 1,000. Bayad sa nurse 1,000 o grip pain sa sakyanan 9,000 katong gidukdok nimo gisulat-sulatan. So, ang total, sir, 27,000? Yes, te, pero dapat tayo 5% interest. 1,350 interest. So, ang total tayo is 28,350 pesos. Te, ganito. Sa ato pa, sir? Sa ato pa, te, duha ka kabulan sa kuha walay sweldo. Yung saon mo ni Ron? Oh, simple lang. Pagtarong trabaho para pag ikatulong nga bulan, makuha na nimo imong sweldo. Sige na, te, panghinlo sa dira. Pasis ako.